So gi kami nangaon og kuan Jollibee. Nang ano wala ka nag-vlog Unya. sa atong nangaon. Oh lagi gani ba? Halo wala Kaya ko. rani mo gipagawas mong camera. Nani What? purot na. Very good. Wala mi before and after sa mga itsura sa amo ang pag-atong Jollibee. Wala ka nakaon. Gani. Wala ka nag-vlog. Langan na gyud ta. Ulahin na ang tanan. So pagasugda nato ang amo ang Naging na sa dugahan. vlog uban gyapon nako si Jen og si Lois nasa likod. Mga pidaw mi karon kay ika mami nangaon og Happy Jollibee. na may karon kay init makayo. So it's siguro mga 27 degrees karon. It's a good weather. Nami diri karon sa Earl's Court as you can see. So mangita mi kapihan. Katod ko nung kape nga muhang kanimnan, kay nada ko na mo mga nakulagway dito. So tanaw to unsa siya nga klase nga kape. Itong ikuan ang OOTD sa akong mga Omega karon. Ay da di ka kaingon. Langan na gyud ta. Uy. Aha ang ako ang kadali. Okay. Ata pa ingon karon? Popcorn circle. Ford Circus. Manakay mi og underground, Piccadilly lang. Piccadilly line. To High Park. Wala. Umuka bulo sa mga lines diri. So tanan mga train nila ang tawag nako diri underground. Wala diya. Ata wala to og diri? Diri. To. Ako panguna ko na. Wala. Ito sonahan kay para makita mo sa video. Tawa ko Omega oh. Kita mga na yung buhok. Nasayod ba mo nga tag 300 pounds na? Paano masabi? Da, 300 pounds times 65. Da, di ka kaingon. Diba? Na mga kwano. Kami palaglag namin. Uy, masa ba day ikaw? Mga amiga, meron mga adunahan. Da, tara, mapagkangagwapa. Di ka kaingon. Ang mga bag, ang mga bag. Oh. Ay. It's a no for me. Malangan. Dita magpapildi mga kamags. Kiping po dyan ako. Tanawa yan. Akong bag. Ba? Kay Lordishan man kuno kay lagi mi muna naka-pink. So, unsa na laing na ni Mother Ignacia, di ba? Proud ki siya nga. Kapot iyahang mga kuan, iyahang mga estudyante diri sa Lourdes. Nakalimot na ka sa kuan, wala og to. Or talagsa na kay di mo kakagamit na manggod no. Sa walag to. Ako malibog ko sa kaliwat kanan. Pero kana walag to. Oh. Ba? Mao gyud. Dapat tama ang train. Uy, kahangin ba? Unsa nimo bakos-bakos? Di ba scarf man na? Gina scarf? Or para nasa liog-liog. Dapat din napo kay bitay-bitay Lois. Oo. Para ano yung kuan ba? Pwede gid di makapildi sa ang buhok Lois.
Diba? 300 pounds. Hala, ako ang card. Isa. Akong credit card. Wait. Nara. Kasi tawagan na, ombre. Sige. Amo man yung dagan kay shopping, di ba? Oxford something? Lahi pa to. Mali ka kung dako part. Part ka pag-bye ka. Ay, oh, niagi ta diri katong dagan kay. Iyo. Mga iyo siguro niyo. Wala na, layot ka. Samo. Kabalo lang ini. Tumban pa yun. Sakit ka. Samo kayo mo. Hyde Park Corner. Porcelain na skin. Porcelain na Ba? Ang sa lang ato. Unsa lugay? Tan? Tan na ko na siya. Tan? Unsa ay pulo sa Tan ba ta Ginoo ko? Di na nato storyahan nato mga pamanit Loisi. Aba kay 2 weeks ba ako nagbulat. 2 weeks na ako nagbulat. As in? Sunburn pa na imong kuan, imong kahimtang? Wala nga na gyud ta ba? Kani mo ni sila ko ang mga amiga nga mga Londoner. So, ang laag na po ni ba? Ilang mga bike diri. Pili rent ana gani nila Jen. Free ang half an hour. Per hour na day no? Pero barato raman. Oh. 2 pounds. Okay na kayo ay para makabike-bike ka for only 2 pounds ang isa. Sulit na kayo. Pero ang ilalang bike dili kay habog kaayo. So magtingki-tingki gyud ka. Sa putot ba? Mao Sa putot ni sama na. nato. Bahay siya. Di gyud basta gani nakabalansi ka na sa iyong bike, dagan gyud ka ay nag brake. Kaya kung mo brake ka matumba na ka. O para sa bata o tanaw siya. Sa inyong kadugay ninyo diri dyan, memorize sa siguro ninyo mga bus, no? No, Lois. Pero ayay man mo kay libre man ikaw, libre man ang imuhang mga bus o train, di ba? So magsakay mi mga kamag sa aning ingani nga bus. Walat mi anang 74 nga bus. And the good thing is, i-check na niya sa iyang cellphone ang app, ang time. And most of the time, musubay ba sila, no? Thank you. As always, ang mga paborito nga bus, nga spot sa bus sa taas. Baker Street Station. Naman ko ipautang, uban Carl ba? Oh. Naka nang dili kita worth it. Paano masabi? Pero ang anong imong gipautang? Dili worth it ang gastuan? What do you mean dili worth it nga utang, Lois? Ano ko nga nang mga lang. Nangalan lang ang nang hindi ko need. Ano man ang kasi ay wala kita po nimo ba nga di yun ka pating kamo. Hindi ra po maluoy. Kung ako lugar dyan, mangutang ko sa imo dyan, pautangon ko ni mo dyan. Kamusta ka? Hello! Salamat! Where you from? Kamusta ka? Say hi to the vlog! Hi to the
Oh, yeah. Time to go, man. Tingnan to siya dyan, oy. Nagapil-apil lagi to siya. J-I-P-O-Y-G J-I-P-O-Y space G. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Golf. I only have a few subscribers. I'm still building up the channel. Yeah. Oh, thank you so much. Yeah. Thank you. Thank you. Dad, makamag, dugangan na ako subscriber. Pila lang ako ang pila no to kabok. 12 raman siguro to kabok. Hit like and subscribe. Hit like and subscribe. Click the notification icon so you'll get one diyan ang lagi din ko. Diyan tama na ako in English. Sumuka eh. Baklay-baklay na with my kamags diri sa Oxford Street. It's a shopping district. With Shopping hangin. with hangin. Sige lang kay para ma-emphasize man gunang ombre hair. At like 300 pounds niya. Hindi lang sa niyang tanoy. Di na lagi ta magstorya ng mga colors atong mga pamanit be kay maalkansi may dinha. Wala mga kamagsanawan ninyo. Ay, nice. Highest level. Da. So, manglimos na sila, nag-aaral naman sila kwarta. Wow! Look at that! Tanawar, gusto. Wala yung nga to sa Pilipinas. Kung na yung nga to, dili mo lahutay, kiigang kaayo. Imagino ni mo. Harrods, Selfridges, muna siya mga shopping. Muna siya ang SM na mo diri. SM. SM ba or motivation? MOA. Mandi mo ta karon pero daghan kay mga tao no. Basta diri. Tagan gyud. Unsa na lang kag weekend siguro no. Uy, halong sa kuan ka na. Sa Paris kay mahal man ang shopping dito no. Wala man taniya to sa factory outlet nila. Doon na biya dito sa Disneyland. Adi ay. Oh. Kanang mga kuan Japon mga mainstream nga mga nga mga brands lugar na Japon dito day. Factory nila nga outlet. Factory outlet po. Di ay. Doon na dito sa Disneyland. Oh. Pero wala man taniya. So kaniya to nag-transfer. Kunya dagan magit dag guyuda magutag trolley ato ay kanang kuan luggage ato manggod. Moto nga wala ta kadto. Tea Terrace. Hi, nakabutagod mi. Lutsado kailangan kuan no. Kasi tawag ana karetela. Pang Cinderella man na di ba nga style. Nahuman naman mag alas 5 kamera. Diya kata. Pwede ning kuan still mineral water di pabutangan lignaw. Ignorante. Gusto naman sa SM mo, Arizona Iced Green Tea. Yeah, seryoso kaya itong mga kamagso. Ito, isa ko. Kano maigo din. Maigo ni sa imong bagloys ay. Nai-burger kan. Ayaw naman ni burger dito sa Jollibee. Dili takakuan. Tanawag yun, nice kaya ang ilahang mga chairs o as in dato na yung mga plano nila o unya na kinitaw daw na ang waiter nila unya na kinay napay kuan kasi sulod sa yung bag raid na nahimo na ning bag raid karon Lois lips tanaw sa nang yellow dia Lois o na flat naman na nawa ko siyang bag di Mana yung bigo? Kabi si ba na Jollibee
Actually, nag-take out siya sa Jollibee. Nag-order siya sa Jollibee pa na si kanon dere. Dabi, unsa man di natusulod na si mong bag ba? Maigo pa baka ni. Hindi na siya maigo ka. Kaning mo igo sa mong bag. Kana niya. Oy, tara. Ano na pag wala na ang kanang waiter. Do you have the cappuccino? Cappuccino? Yeah. Anything else? What you want? I think the cappuccino. I'll have the cappuccino and Cappuccino. is that the same? I mean, like you can put your face on the cappuccino. Cappuccino. Selfie-chino. Half an hour. Yeah. Well, that's fine. We're not in a rush. And then I'll have a salted caramel cake, please. Yeah, that would go for me. Thank you. I'll have a chocolate fondant. Chocolate fondant. English. Hindi rin practice ang atong. And the salted caramel cake. I'm good. Thank you. Kayo, alam kong ba sa hilas? Kubri ba sa hilas? Da. Kakakuan. No? Kain English lagi. In English na oy, kamahal tinato diri na kuan. Halag buwa diniwa dito ng English. Basta kay English. Kasabutan mo yabot sila. O say gani mas alanganin pag iilang in English kaysa sa ato ah. Di ba? Di ba, Loy? Silang models. Basog menu utro kay wala ang selfie-chino gitapulan ng ilang manager. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. So walay cappuccino nga na selfie. So kita na miglain nga alternative mga tomates. Okay? Nya unsa may ikaingon nimo sa imong food? Nami. Nami gini. Nami siya. Nami gini sa akong salted caramel with latte. Magbutang sugar. Ay, ako kinahanglan mag ni sugar rin ay kani bitong mga kamags pag inom nimo murag gyud siya og nag-inom ka og apple cider nga vinegar. Kuan na siya lemon juice. Uy, ang lemonade manggod sa to kay tamis manggod ika nang dili ingan nakaaslom kani kay aslom magyud kayo ni. Uy, nakatilaw pa og lemonade diri nga tamis-tamis pud. Oy, grabe sad siya. Ang lemonade hindi na tamis ka na naman ang nasa botilya ba. Dili ra kagay mo. Oy. We'll see you again. Salamat sa mga pag-more hagikik. Easy. Dagan na may dagan. Tower of London. Amot na ganun gitawag siya nga Tower of London. Pero tanaw niyo. Nadi na ang crown ni Queen. Oh, na dire. Ilahang mga old nga mga kuan. Pero ilang mga klase nga crown. Lois, tell me about your place. Well, basically, our lawnmower is not working properly, so it's a vase. Empty. No grass. There's a grass. Yeah, so I'm asking our gardener to buy more square meter, do you know what I mean? What happened to your lawnmower? Lois, Lawnmower is broken. your lawnmower, look at your yard. Your yardstick. Baka English ang yun ba? Look, what happened to your yard? There's a pahak on that area and there's green on the farther end. You did not pay your I didn't pay the gardener properly. Ulaw. Ulok. Uy na kay English ang mo dire ka mags. Lalo mga tao mga puti na doon sa likod na mo. Galisod sila kuan. Gasungguhon sila sa amo. Mura og na
Kada noon tayo magabutit sa pahak tayo. Look at that. You did not mower it properly, Lois. You mean my gardener? What happened to your gardener? You did that to your gardener Instead properly. of £15 per hour, I paid him like £7.50. Oh my God, you're so barat. Food. You're so barat with your gardener. Look! Your gardener did not do it properly. It's so kabhang on that side and you can see that there's green grass of hope on the other. Si problema niya, uy. Halingog kayo. Nandi sa among likod. Pwede ba hinayan na yung mga tingog just telepono? Kasamot bagsag kay ani nga. Ngopay wala tay microphone na yung ato ang kamera. Ngopay ga saba-saba just likod. Siya tag iya diri, iyahan ang tower dia, iyahan ang kaset, makita mo din ha. Samok. You know, it's very in consideration. Tawa to. Masa mo tabok na diri? Ang Tower Bridge. And sa taas anak niya, di ba naman na siya Can I more gloss? Carl. murag gloss? Yes. Murag gloss? Gloss. Na makita ni mo sa nasa ubos. Yes. Mga kuwan gud ta, mga tourist gud ta. Taurus. Okay pa kaloy, so pa kagikapoy? Are you having fun? Kanaglasing ka ako kanina. Ba? Napag-burger. Pag siya burger, shadow. Ano iba? Nagdala pa siya bangil. Oh. Whoa, that's a very nice bridge right there. Lois, wag kita niya gitantanan, Lois, ay napagigyapon siya sa itong likod. Amo ba na Basing gusto na siya mag-appeal sa itong vlog, Lois. pagkinahan sa context? Diha, yun, no? Nasimbutan siguro ito niyang burger sa Jollibee. Gusto niya sunod-sunuron ang baho. Mura lag buyo. Yara ka ha. Mga kamags, talingaw mi sa mga gabi karon, nagkuha mi og mga shots dito sa Tower Bridge that's just right behind us, and I'm again with Lois. Mo ni siya ang akong supermodel for tonight. Daghang ikog shots nga nakuha sa iyo na ako mga utulo lang kabuk iha, mga 50. Malangan na kita. Not fair, but since karon pa na ako ni nagamit nga camera, and we tried to use it for the night shots nang anime diri sa Tower Bridge area, just to check to see the settings of the camera and take some good photos hopefully. So ipakita na nako niyan sa vlog, okay? And alam mga kamag, ang among tabo punta mi diri sa Tower Bridge, sa London Bridge is falling down. Ang problema di mi katabo kay ngano. Misaka ang bridge, natunga siya sa tunga. Tanawa oh. Look. Ito nga doolon. Nanguno ang mga sakyanan. Pero dili no makitaan from here kung saan wagi.
Mas mupay na. Naog na siya. Nakalabay na siguro sa kiniagi ba? Oh. So everyone was on standstill kay gahulatan na mo ang bridge ni mo na o kaya pwede makatabok. So it's a very nice experience nga nakakita na mo kanisaka sa tubig natunga ang bridge para lang mo labayan sa barko, ship. So hulatan nato mga kamags nga makalabay na ta diri. Tara. Pero go kami isa. Kabayan. Paspas naman di kay siya Loison. Di ba yung siya yung hinay ka ayaw mo abri? In spite of No? the weight. So mo ni siya nga to nakuan kaganina oh. Mo ni siya ang natunga kaganina. Ba? Is it a nice experience, Lois? First time ni mo nakitaan? For Second time na rin siya, pero this one is close. pero kuan gud ba kanang close encounter? It's nice to see when it's going up. And Nice. So nagbalik na sila og labay. So kita di na kita magdugay. Tara.